Maayong buntag everyone, kumusta naman mo diha? Kay ako okay kaayo, labas pa kaayo ang hasang. Ready na kayo mo gamit sa as you can see. As you can see naata karon diri sa hunasan kay nag-crave ta sa usa ka klase sa kinhason. Siyempre magdala jud tagbaon kay dili ta pwede nga magutuman. Nya before ko magratatat diri tagaan sa mo na ako kalinaw kay I know deserve din ninyo. I-enjoy lang sa nato ang view kay relaxing kaayo. So we're here na sa spot nga atong panguhaan kay ingon akong kasen nga diri daw dapita na ay daghan nga daro-daro. As I was saying, naata karon diri sa hunasan kay nag-crave ta sa usa ka klase sa kinhason. And yes, I'm talking about daro-daro. Bisag pobre ta na pud tay karapatan nga mag-crave uy basta pinubre lang pud nga pagkaon para makaingon jud ta nga craving satisfied char, di ba? By the way, murag nausab ang timbre sa atong golden voice ron kay wala ta nakalihay sa ubo, mura na kog iro sigig paghut diri. Pero syempre di na mahimong babag aron dili ta maka voice over para ninyo kay palangga ko kayong lahat, di ba? Labong kaya mga mangroves diri. Siguro daro-daro ang tawag ani kay mudaro man siyag lapok, pero ako ra na theory ha gabot-buot ra ko diri. Nindot lagi kay ang mga mangroves diri, ambot na lang. So after 2 hours na to nga pagtuwad-tuwad og pamunit sa mga daro-daro diha, siguro time na para mo uli kay hapon naman. So pag abot sa balay na nausaw ta kay katulra ba ang lapok niya, akong gisud sa netbag ang mga daro-daro kay basig ikaugma wala na isud ang atong baldi. Kay mangikyas man ni sila, mga bright man pod. Nya kay ugma na lang pod ni nato lutuon. So the main reason nga nung ato ni silang gilaming kay aron masuka or makalibang nila ang mga lapok nga ilang gikaon that day. So today, mag-start na tagputol sa mga yoyot ani nila. So this is the view. Putlan nato sila gyuyot aron dali ra makaon kay supsupon ra man nato. O pag humanog sag-ob ni Papa sila na pod kay ang labahan lagi nagpundok na. Well, busy tagpamutol sa mga yuyot diha kaning akong usa ka body sige pod og yango kay maligo do siya sa dagat dili lang sa langga oy kay perti ka init. At this point ako nang gipatabang ang akong cousin kay nako basig mahaponan ta ani. Paghuman natog hugas sa mga daraw-daro niya, kaos o gamay nga dagat ni balik ta diri sa payag niya. Mauni ang scene, nag-date ang akong favorite nga love team. Para nako no best feeling sa kalibutan ka nang makita nga malipayo ng akong mga ginikanan because that's what they deserve. Kinsa may ganahan nga makakita nga malipayo ng iyang parents oy di ba? As you can see na ay gikuti-kuti si Papa diha, gitawag na siya nga pulin. So sa sunod na lang nga video na ako ipakita ninyo og unsay purpose anang abutanga, pero for now ako sa ipakita ninyo ang view. Samtang busy mi og prepare sa pagluto, busy pud ning duha sa ilang negosyo. So ana ra jud ang life no, dili lang kay magdali ba. Ready na nga itong mga kinahanglanon sa pagluto. Simple ra gud nga luto atong himuon ani nga kinason, butangan natog malunggay, then may gata, may tanglad gamay, ana lami na kayo na. Kaparaygon jud bitaw kayo aning among iro nga si Chico oy. Bisag aspin ni siya need pud niya og love and attention. Maayo pa ganining iro kay loyal, dili pareha sa uban diha, char. So mag-start na ta. Ako'y taga-kagud sa lubi, si mama mo ay taga-haro sa malunggay, ug si manang aming pud mao ang mag-slice sa mga lamas. Maong dali ra kay ni siya mahuman kay syempre magtinabangay baya. Basta magtinabangay dali ra mahuman ang usa ka obra. Sa pagkakaron dili lang sa mahitabo ang preparation sa pagluto sa papag kay syempre pag-start pa man nato sa atong journey sa pag-vlog, pero sa hinay-hinay makaipon gihapon tag mga gamit pohon. Di lang ta magdali. Let's just enjoy the moment like this.
Pero sa tinuod lang na nakit jud ang akong bukton ana sa pagkagod, pero kay gusto man natog lamian nga sudan, ilaban jud nato ni. Nya makalimtan ba di ay nato ang atong mga solid supporters from TikTok? Syempre dili jud. So shout out ko ni Ma'am Baby Kabahog Labidon, Sir Henry Labumo, Sir Roland Cusgafa. Thank you so much for your undying support. At this point gikuhaan nagduga ni mama ang lubi kay mas nindot jud ning fresh nga gata, pero ug wala tay mahikap nga lubi diha adto tapas tarong sa mga nakasashay, di ba? May I know what's your seafood gata recipe kay basig available di ay tanang ingredients diri magluto ko. Kay og si mama pa mao ipasultihon, lami jud ang putahe basta na ay gata, which is very true. Dili lang ta magdebate ana nga butang, di ba? Kay tinuod man pud. So i-comment na ng imong favorite seafood gata recipe diha kay maoy akong tamdan. Pag human og puga ni mama sa lubi, gigamitan na niyag strainer diha kay syempre para matangtang pud ang mga unnecessary things. So after that is bugta diri sa pagbabukal og tubig. So dapat kibaw ta mag-move on sa mga panghitapo nga human na kay og dili kita ra po'y masakitan. Pagbukal sa tubig ibutang na ni mama ang mga lamas, luya og tanglad. Kana ra ang atong ibutang kay simple nga gata recipe ra man ni. So ato nang haunon. By the way guys, daro-daro is our go-to ulam kung maghangin-hangin or naay bagyo kay syempre walay mangisda kinsa puduro ang arisgado nga mangisdaan ang ako sugman ang hangin, di ba? Magsandok na ta kay lamit na kayong ihigop sa sabaw. So si mama di ay maoy akong gipaluto kay siya maoy pinaka the best nga muluto sa daro-daro sa tibuok kalibutan. O wala na ate ka. So there you go, breakfast is served mga unta.